Unit dadama kay ako na ning paandaron palargahon. Wit sa, murag nalagi ko yung natimawan. Sa may natimaon nimo. Bahuwa sa ilok ni Muya. Uy, mulakaw na lang ko. Na, kayo. Ako sinina, ko mo tani ko sinina ako man gidawnihan og manglabad ang giperpyuman pa jud. Imo lagi ang gidawnihan mo sinina lagi pero imong ilok pite magbaho ah. Patay. Wala pa si pare. Patay kung naoroy una nga pasahero, maka-trip ko niya una. Makakwarta na ko anin niya una. Pasahero, sakay mo dra. Pasahero. Pak. Pagkatoy-toy ni bata. Ano na makadire? Naam gay kadire. Pagkatoy-toy di ba ikaw man to pasahero nga niingon ako gahapon nga baho kog ilok. Ako bitaw to, tinuod na pug baho kag ilok. Ilok na unsa makadire no dadalam kag motor? Masahero pug ko. Mamasahiro? Ang dili makapwede diri sa among turno. Kamo ra pugay ka mao masahiro. Kamo pug masahiro eh. Mo ding nimo kitag pasahiro ready. Ay kay dire mo sig pondo. Na ako'y teknik. Teknik? Kung siya teknik mo? Magsuri-suri ta ng karsada siya. Arog dili ta kagitag dalaga. Pasahiro nga dalaga, no? Ang gani. Tama. Amigo na ta. Simuta sa ilak, oh. Bango. Tara, amigo. Dami ko. Napalo ko. Pasahiro. Grabe amigo, ganina naman tambur-tambur-tahi diri sa karsada. Hantod karon maghapon ta kitag pasahiro bisag isa. Relax lang amigo. Kita lang kita madugay lagi. Grabe bali nang inita amigo, may pagpasilong sa tihanda pita oh. May pakit-pakit pakainita gyud. Tara. Amigo, grabe bali inita amigo. Dire kay landong-landong migo. Gana. Mangihis ako migo ha. Dihasan ako ang motor migo ha. Sige kay paabot ko nimo diri ah. Ayaw asa. Bananglitag na rin po sa iro ba? Malamang siya gini mo sakay kay no. Kumpleto ni kabiriya kay sa kuha. Ay tama. Ibtan ko nagis para flag. Agay. Natay. Kita. Uy apa wawa uy. Ay tama na. Kuwi ko na yo. Kami. Siya. Uy wala ron. Yaro. Migo, mana ka di amigo? Hulat sa godra amigo kay hapit to ko man migo. Grabe po nang panghiya oy, tingdugaya mo ram nagtubig agas tubo. Kamala migo. Hulat sa godra. Migo, grabe mo ra jud nabuan ko sa kat container ba? Grabe mo ko panghisam ka di boss aw. Sige boss away patatag. Lah, migo. Pasahero. Amigo. Oh my goodness. Oh my god. Madam, sakay ka sa kuha madam. Naga-promo ra ba ko madam? Salam po ng promo diyan ni Kalawgaw po. Ay sa kog disturbo kay ako anong diskarte noon sa deka. Madam. Naga-promo ra ba ko? Basta gani babae nga sexy ang pasahero? Tiway na ang plate eh. Sabi mo amigo pang daot na yung amigo. Ako pod madam, kapag gani ang pasahero sexy. Ako na mismo ang uplete. Legit na. Ya, ihatod bus crossing niya be. Pare ka na kung sakay miss? Ay, di lang siguro ko kay no, imong motor guba kayo. Siguro kay Mio kay sinaw kayo. Migo, wala pa gani kumuha na oh. Istorya ba? Pero gusto siya masakay na sa kuha. Wait lang sa madam ha, kay ako sa pandaron madam ha. Ako sa i-plaster kay para dili ka mapiangan. Ay, Migo. Dili man mo andar migo. Oh migo, oh di gid mo andar migo. Grabe. Pero pabusinahon mo, busina ra migo. Oh. Ay grabe di mo andar migo. Noon sa guro ni migo. Testing ko ng krang migo. Krang ba? Ani mo tur ay madam, hulat-hulat sa diha dam ha, kadali dam. May tao. Migo, may tao migo. Murag mao ni gid guro ni giingon migo nga allergic siya chicks. Wala sa ni eh. Ay, naunsa man ang mga motor niya, nagdali ra ba ko? Mapugos nang kagsakay na ko madam, kay wala mo gilaing motor nimo agi. No, tanawon usa, di na mo andar niya ha. Sige ya, ihatod bus crossing ya, basta ikaw plitis ako ha. Sige, dili legit lagi ni siya na. Gunit dadama kay ako na ning paandaron palargahon. Wit sa, murag nalagi ko yung natimawan. Sa may natimaon nimo? Bahuwa sa ilok ni Muya. Uy, mulakaw na lang ko.
Mirisip pa ho kay kilo kang buanga ka.